Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manasa kanimo. Mga igsoon, nining paghalad usab nato sa Santos nga Misa, ato usab himuon sulod sa Santos nga Misa, inig kahuman, mao ang pagbindisyon sa mga katawhan nga mudala sa imahin ni San Vitalis. Ang ato laning gitawag og Scene of Mass. Aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Kadai sa iyang mga tao, hindi sa iyo Pinoon, Yesus Hari, Diyos Ama, nakalagaw sa tanan. Nagkasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo. Nangalay kami kanimo tungod sa iyong himaya. Himaya sa Diyos ito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Modelo sa Diyos. Ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dapat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing haranggo, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo,
sa himayan sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa Magampo kita. O Dios, gipasanay mo kanunay ang imong simbahan pinagi sa bag-ong mga anak. Itugot ka namong imong mga alagad, nga huktan namo ang among kinabuhi ang sakramento nga gidawat namo diha sa pagtuo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa adlaw sa Pentecostes, mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles og sa makusog nga tingog miingon kanila, mga igsuon kong Hudiyo, og kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatia ninyo ang akong isulti karon. Mga taga-Israel, pamati kamo. Si Jesus nga Nazaretnon, usa ka tawo kansang Dios nung buluhaton, sa matinaw gipadayag kaninyo, pinaagi sa mga milagro og sa mga katingalahang butang, og mga ilhanan nga gibuhat sa Dios, pinaagi kaniya. Kamo mismo nasayod niini, kay dinhi man kini mahitabo. Ang Dios sumala sa kaugalingon niyang laraw ug pagbuot. Mitugyan kang Hesus nganha kaninyo, ug gipapatay ninyo siya sa mga makasasala, pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Apan gibanhaw siya sa Dios o giluwas gikan sa gahom sa kamatayon. Kay dili mahimo nga bilangguon siya sa kamatayon. Kay si David miingon, mahitungod kaniya. Nakita ko kanunay ang Ginoo sa atubangan ko. Kay aniya man siya sa akong tuo, aron dili ako matarog. Tungod niini, magsadya ang akong kasing-kasing o ang akong mga pulong puno sa kalipay. Og ako, bisan tuod mamatay, magmalaumon. Kay dili mo biyaan ang akong kalag didto sa kalibutan sa mga patay. Dili mo itugot nga madugta ang buutan mong sulugoon. Imong gipakita kanako ang mga agianan paingon sa kinabuhi, ug pinaagi sa imong pagpakig-uban kanako, ako mapuno sa kalipay. Mga igsoon, kinahanglan isulti ko kaninyo sa matinaw ang mahitungod kang David nga akong patriarka. Namatay siya og gilubong, og ang iyang lubnganan ania pa dinhi hangtod karon. Propita siya, og nahibalo sa gisaad sa Dios kaniya. Nanumpa ang Dios, nahimuon niyang hari ang usa sa mga kaliwat ni David. Ingon nga si David hari. Nasayod ng daan si David sa buhaton sa Dios. Busa,
naghisgot siya may tungod sa pagkabanhaw sa Mesiyas sa iyang pag-ingon. Wala siya biyai dito sa Hades. Ang iyang lawas wala madugta. O gibanhaw sa Dios kining maong Hesus, o kaming tanan mga saksi niini. Gituboy siya ngadto sa tuo sa Dios, o gidawat niya ang Espiritu Santo sumala sa gisaad sa iyang amahan. Og ang inyo karong nakita og nadungog, mauna ang iyang gasa nga gibubo niya kanamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. kasing-kasing ug ang akong kalag nagmaya. Ang ako usab nga lawas buhi nga masaligon. Kay dili nimo pasagdan ako dito sa kahilatman. Nimo tugot ka nga ang imong alagad maduno. Sa dalan sa kinabuhi sa bugos nga kasadya diya sa imong atubangan ang mga kalipayan sa imong tuong kamot hangtod sa kahangturan ang imong tuong kamot hangtod sa kahangturan.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Ang mga babay midali pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok, apan nangalipay, o nagdagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya, sa kalit, misugat si Jesus kanila og miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Si Jesus mingon kanila, ayaw kamo kahadlok. Adtua ang akong mga igsuon ug paadtua sila sa Galilea ug didto makita nila ako. Samtang naglakaw ang mga babae, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad ug gisuginla nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo. Unya, ang kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga punuan sa mga Hudiyo aron paglaraw sa ilang buhaton. Ug ang mga sundalo gisubornuhan nila og daghang kwarta o giingnan. Ipanugilo ninyo nga sa pagkagabii ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan og gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Ug kun kini mahibaw-an sa gobernador, kami nay mag-igo pagsulti kaniya. Ug wala na kamoy angay kabalak-an. Gidawat sa mga gwardiya ang kwarta ug ilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod gayud karon, mao kini ang taho nga igipakaylap sa mga Hudiyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngay kung ikaw, O Kristo. Adunay panultihon nga nag-ingon, experience is the best teacher. Apan adunay mi komentaryo niini nga nag-ingon, dili lang experience, kundili reflected experience is the best teacher. E daghang mga higayon nga kita makasinati, apan kundili nato mapamalandungan, wala gayud kini ipikto kanato. Doon na pamagani giingon, you cannot teach old dogs with new tricks. Di na kuno matudluan ang akong tigulang na nga iro. Ambot ka ang mga tao, di man ta iro. Matudluan gihapon kita. Ang kasinatian sa atong gibasa karon sa Ebanghelyo sa mga babay. Mao ni ang lahi sa pundok ni Kristo. Nganiadtong panahon na mga lalaki lamang ang giila. Mga lalaki lamang ang adunay katungod. Apan sa panahon ni Kristo, diha na'y mga babay. O gani, ang maong mga babay, mao'y nangadto sa lubnganan ni Kristo. Ug sila, sumala sa bersyon ni San Mateo, sila ang maong nakahimamat, nakasinati kang Kristo.
Gitawag kini sa in English og religious experience or an encounter with the divine. Importante kaayo sa ato ang espirituhanong kinabuhi nga doon na kita'y kasinatian nga daw anaa ang Dios, nahimamat nato ang Dios. Sa mga sugilanon, sa mga santos, aduna gayud sila'y divine encounter. Sama pananglit ni San Pablo, agrabi kaayo ang iyahang encounter. Daigo siya sa hayag, unya nadungog niya ang tingog ni Kristo. Ingon man ang uban nga mga nahimong santos, diha sa maong divine encounter, makapausab kini sa ato ang kinabuhi. Ang mga babae, gikan sila sa kagulanan, gikan sila sa kahadlok tungod sa kamatayon ni Kristo, ug sa dihang nahimamat nila ang nabanhawng Kristo, ang ilang kahadlok, ang ilang kagulanan, gipulihan ug kalipay ug kalinaw. Kanang bali nga pagbati gikan sa lisod o pait nga pagbati ngadto sa tumang kalipay, mao kana ang nasinati sa mga babae. Ingon man usab ang mga apostoles, the encounter with the divine naghatag kini usab og kalig-on sa pagtuo. Naghatag kini og paglaom. Tingali sa pagkamatay ni Kristo, kadtong mga pagtulunan ni Kristo nga ilahang nadungog, daw napapas kadto. Kay dawad-an man sila sa paglaom. Apan sa dihang nabanhaw si Kristo, ang tanan nga iyang gitudlo, daw ni balik sa ilang panumduman, nga tinuod gayod nga dunay pagkabanhaw. Mao kini ang mga kasinatian sa paghimamat sa Dios, makapausab kanato, maghatag kanato og kalipay, maghatag kanato og kalinaw, kalipay nga dili mapalit og bahandi, kalinaw nga dili makita o dili mahatag sa kalibutan. Mao kini ang kasinatian sa mga nakahimamat sa Dios sa ilahang kinabuhi. Usa sa mga striking kayo sa ako ang nahibaluan, si San Francisco de Assis. Usa sa iyahang mga isulat, nakapahimuot nako ug nga nakapampamalandong nakog maayo, ningon siya, "O Lady Poverty, I am enamored by your beauty." Kung atong binisayon, "O kakabos, imohang gilabni ang ako ang kasing-kasing." The Lady Poverty. Mao nga, si San Francisco, nausab ang iyahang kinabuhi, gikan sa kinabuhi nga luho kayo, kay anak man siya dato kayo, ngadto sa pagka wa gyoy nahot, nagsulob na lang og sako. Kay alang kaniya, his encounter with God, nakapausab kaniya ug alang kaniya ang bahandi nga ikahatag sa Dios, dili malabwan sa mga bahandi sa kalibutan.
karon atong himuon ang send off ngadto sa mga pundok nga mudala sa imahin ni San Vitalis. Atong naila si San Vitalis nga mihalad sa iyang kaugalingon ug nga sumala sa akong nahibaluan sa wala pa patya si San Vitalis, siya maoy tiglubong in town kay dihay higayon ipamatay man ang mga Kristiyano. Og si San Vitalis maisugon nga muadto ug magpakita sa iyang pagtahod sa mga lawas sa mga Kristiyano nga gipangpatay diha sa paglubong niini. Kasinatian diin napadayag ang himaya sa Dios. Mao nga kamo nga magdala sa imahin ni San Vitalis, inumdumi nga inyong gidala ang presensya sa Dios. Pinaagi sa pangalian ni San Vitalis, makasinati unta ang katawhan o ang nagdala niini, kamo nga magdala niini ngadto sa mga katawhan, sa mga kapilya. Ako ang kasinatian ni adtong Merkulis sa Huwebes sa buntag, Biyernes sa buntag ug Sabado sa buntag. Akong gisuroy ang mga nagkalain-lain nga mga dapit aron pagpakumpisal sa mga dili na in town makalakaw, makaanhi sa simbahan niya itong panahon na. No? Nakasumok-sumok yung ko dito. Aduna in tao'y mga balay na nakaingon ko asa man ko lingkod niini nga perti namang gamaya. Ug nga adunay mga lisod na in taon kayong kahimtang. Dunay usa nga ako ang ibduaw niya, nagkaon lang siya gamay kayo nga kanon niya, dunay itlog mo iyang paniud to. Natandog kayo ko kay bisan mo orto iyang paniud to, nikuot pa siya siyang bulsa kay akong tagaan, naluya kog balibad, ayaw lang in town. Tagaan pa ko niya kwarta. Oh. Siya nga maoy nanginahanglan kaayo. Adunay nahimuot ko nga kasinatian sa may duol kayo siya nagpuyo sa kanal, dagko din ang kanal din ha. No? Tigulang na siya kaayo nga daw dili naman siya matarong ang iyang panghuna-huna. Ug nga samtang gihilugan na lang nako siya, di naman siya makatarong og kumpisal, samtang nako siya gihilugan, sige siya gingon nako, tagay kog pan, igutom ko. Oo, tagaan ti karon, pakanon ti kaw. Atol sa ning humanon ang paghilog. Ako Ginoong gitagaan og pagkaon. Kadtong maong mga kasinatian nako sa ako ang pagpamalandong, naghatag kanako og kalig-on og kadasig. Nakaingon ko nga di ko mugawas akong pagkapari tungod sa maong mga kabus. Nga diha kanila akong nasinati ang presensya sa Dios. Nahadlok manggani ko nga magmahay sila sa akong presensya moingon, Maika, Monsignor kay makakaon man ka, katulos sa kaadlaw, napay snacks. Kami diri perting lisura sa among gipuy-an, pero wala jud ko'y nadungog sa ilaha nga mga pagmahay, kundili pasalamat. Salamat kayo nga imong gidala ang presensya sa Dios. Salamat nga ako nakakumpisal. Dihay usa ka tigulang 94 na kuno ang edad ni adto. Sa dihang ako siyang gihilugan o gihilugan ningon siya, ako na ning pangandam, Monsignor, sa ako ang kamatayon, hapit naman kumamatay. Pagkaanindot
Andam kaayo siya. Nagpasalamat siya. Kay andam na siya. Mga igsoon, ang atong mga kasinatian, ilabi na kasinatian sa presensya sa Dios, maghatag kini kanato og kalipay, maghatag kini kanato og kalinaw nga dili mahatag sa kalibutan. Maghatag kini kanato og kalig-on, maghatag kini kanato og paglaom. Himua nga balaan kining maong pagduaw sa atong patron San Vitalis, matag dapit, no? Nindot gani untag makaduaw pa dito sa mga panimalay apan murag imposible man tungod sa kadaghan sa mga tao. Ang presensya sa Dios makapausab ka nato ngadto sa pagkalawom sa atong pagtuo. We are Easter people ug nga atong pasalamat nga ang kasinatian sa mga babae dinhi sa atong ebanghelyo ato usab masinati diha sa ato ang pakiglambigit ilabi na ngadto sa mga tao nga mga kabus, ngadto sa mga tao nga nanginahanglan. Amen. Pag-ampo sa katawhan. Ipadangat nato ang atong mga panginahanglan ngadto sa Dios atong Amahan, malipayon kita tungod kay si Kristo nagmadaogon man batok sa kamatayon ug misulod ngadto sa iyang himaya. Muingon kita, madaogong Dios, panalangini kami. Madaogong Diyos, panalangini kami. Nga ang simbahan mabag-o diha sa nabanhawng Kristo ug dad-on niya ang mensahe sa paglaom og gugma ngadto sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Madaogong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga opisyal sa gobyerno dili mahadlok nga magpuyo sa kamatuoran. Magampo kita sa Ginoo. Madaogong Diyos, panalangini kami. Nga ang kalinaw sa nabanhawng Ginoo magpuyo diha sa atong mga kasing-kasing ug sa atong mga kabalayan ug sa ingon mapakaylap kini ngadto sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Madaogong Diyos, panalangini kami. Nga kita isip katilingban mo paambit sa malipayong balita sa kabanhawan ngadto kanila nga atong mahimamat adlawng tanan. Magampo kita sa Ginoo. Madaogong Diyos, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo nga halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Madaogong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga matuohong na nag-una kanato tapos mamatay uban kang Kristo muambit unta sa iyang himaya. Magampo kita sa Ginoo. Madaogong Diyos, panalangini kami. Diyos among Amahan, nagaampo kami nga ang kalipay sa pagkabanhaw mutuhop unta sa among mga hunahuna ug mga kasing-kasing aron mas haduol kaming dad-on nganha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, magampo kita karon aron ang inyo ang akong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawatan ka sa Ginoo sa sakripisyo sa mga kamo. Alang sa pagkaig ug pagmaya sa ngalan. Alang sa atong kasalanan ug sa tibuok niyang santos sa simbahan.
O Ginoo, dawata nga maluluyon, kining mga gasa sa imong katawhan, makakabot unta sa kabulahanan nga walay katapusan. Kaming gibag-o sa bunyag diya sa pag-ila sa imong ngalan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod nining adlaw nga mahimayaon kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwag sa kalibutan na natubos sa nato. Pinaagi sa iyong krus upang kabanaw luwas sa Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himua kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, ni San Vitales, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Nga naka sa mga langit, wagday gunang imong ngalan, moabot ka na mo ang imong kingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalandon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami
sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunualwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang ingarian ang kamahong kalimaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang atong panag-inig suunay. Peace. Kudero sa Diyos nga nagawatan sa mga sala, sa kalibutan, kaluhoy kami. Kudero sa Diyos nga nagawatan sa mga sala, sa Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios, si Hesukristo nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, Ginoo, dili akong angay angay na makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Magampo kita. Muli panguta dinhi ka namo Ginoo ang grasya sakramento nining Pasko sa pagkabanhaw. Aron nimong takos sa imong mga hatag kami nga imong gipasulod sa dalan sa kaluwasan nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang mga magdala unya sa larawan ni San Vitalis, palihog aris atubangan alang sa bendisyon. Mga igsoon, karong adlaw nagtapok kita isip usa ka komunidad sa pagtuo aron sa mahigugmaong pagpanamilit sa atong mahal nga patron sa iyang patronal nga pagbisita. Kining balaang panaw, nagpadayag nga ang presensya sa atong santos dili lamang anaa sa usa ka dapit kundi usa ka buhi nga timaan sa grasya sa Dios taliwala sa iyang katawhan. Samtang mo biyahe ang atong patron sa ubang komunidad,
Hinaot nga kini mahimong higayon sa panaghiusa, pagbag-o sa pagtuo, o pagpalawom sa debosyon sa matag usa. Magampo kita. Mahigugmaon ug mapuangoron nga Dios, nagpasalamat kami kanimo sa gasa sa among patron nga santos, nga nanggiya o nagdasig sa among komunidad. Samtang among ipadala kining balaang larawan alang sa patronal nga pagbisita, mapainubsanon kaming nangayo sa imong panalangin alang sa iyang panaw. Panalangin sa mga katawhan nga magdala sa larawan ni San Vitales. Hinaot nga ang imong balaang presensya mag-una kaniya, magbantay sa tanang magdala ug mag-uban niini. Hinaot nga mga matag dapit nga iyang pagabisitahan mapuno sa kalinaw, ang matag kasing-kasing malig-on sa pagtuo, o ang matag kalag maduol pa kanimo. Pinagi sa pagampo sa among mahal nga patron San Vitales, hinaot nga mutubo kami sa gugma, panaghiusa, pag-alagad. Among gitugyan ang tanan kanimo Ginoo uban sa pagsalig ug pagpasalamat. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dado nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.